DXDC Radyoman Report. Nilusad ang City Social Welfare and Development kun CSWDO og assessment ngadto sa upat ka mga nailong mga anak sa laundry shop worker kinsa brutal nga gipatay sa ilang amahang aligasyong nagpakamatay usab human sa krimen dito kini sa Barangay Tigato, Buhangin District, Davao City. Sa interview sa DXDC kang Julie Dayaday, CSWDO OIC, sutao nila ang mga kabanay kung kinsa pa ang pwedeng mukustodiya sa mga bata. Sumala ni Dayaday, ipailaw sa psychosocial intervention ang upat ka mga menor de edad. Gibutyag niini nga adunay mga long-term intervention ng CSWDO alang sa mga orphan children sama sa educational assistance. Hinumduman nga parehong namatay sa insidente ang mga ginikanan sa mga menor de edad dihang gidunggab sa makadaghang higayon sa suspect nga amahan tungod sa selos ang inahan ug human himuang krimen. Ang suspect naghunos usab sa iyahang kinabuhi. Education assistant. Namatay livelihood para sa katong atiman kung kinahanglan lang livelihood. Ay long-term man ang ato ang intervention na dili man lang kay karon. So livelihood sa i-assess mo lang i-assess ng yun. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.